update sa atong fish fan nga gihimo guys, pahuman na gyud ni, pero pila ka adlaw nga wala ta naka-upload og video tungod kay sige ulan dili jud ko kakuha og video, labi na mag-ulan kay mabasa man ni atong cellphone. Karon ra gyud nato na-edit ang video guys, so naabtan gitag adlaw Domingo, bulan gyapon sa Mayo 31. So karon makita gyud ninyo gikan aning akong pagplastering hangtod sa na finishing na gyud nako tanan. Pero grabe gyud ang akong naagian guys hangtod nga ako ning nahuman og finishing. Kung makita niyo sa video guys, dili lang ako ang nagplastering, nitabang na nga akong asawa kay ang ulan nagpadulong na, gigukod gyud mi ani guys kay mahadlok mi nga mabasa na pud ang masa ug malugaw na pud. Ang ulan ra gyud nagpalisod-lisod sa akong trabaho, bisan pa sa akong pag-video magpaabot pa ko nga mutuang ayha pa ko maka-video sa among trabaho. Ug diring dapita kay busy man akong asawa, akong anak usa ang akong gikatimbang aning akong pagayag-ayag sa balas. Kay sa pag-finishing guys, kinahanglan magyud nato nga masiguro nga ang atong fine sign nga gigamit wala gisagol nga dagko nga bato. So kinahanglan nato nga iagi sa ayagan. Kay human naman tag-plastering sa siding samtang kapaabot nga mauga kay ang simento basa pa. Nya dili pa man nato pwede marudila kay mulanay na siya. Diring dapita nagbutang na tag-partial nga minasa sa babaan sa atong fish fan. Kay kung naay sobra sa atong minasa aw sa babaan magkanto na ta. Kay kung pananglit ang atong minasa wala naay sobra aw okay ra, at least ang kabilya natabunan na, ligon na. Ang importante nga ang tanan nga siding sa sulod ma-finish na aron nga mag-waterproofing na lang ta. Ug diring dapita nagtapok ta nga tungod sa ulan ang minasa nilanay na. Ang atong himuon sa minasa nga lanay na ato ning ihapla sa siding sa gawas. Bahalag nipis di na ta magmatiraan, ang importante nga maghatag sa kaligon sa file nato nga hollow block. Bahalag dili sa nato mahuman og finish ning sa gawas, ang importante ang sa sulod na human nato. Kay puhon kung mo income na ning atong fish fan, kung naa manggaling kita ni mahuman ra nato ning atong trabaho diri. Wala ko nagdahom guys nga maabot sa punto nga makaingon ko nga dako man dayo gasto. Sakto gid tong nag-comment sa akong nag-viral nga video nga dako-dako ra daw ko og gasto ani. Sa akong banabana akong gikwenta sa akong huna-huna nga akong pagtuo sa 10,000 mahuman na ni. Sayop gini mag-unaw na tagkwenta nga wala tay update sa price sa materialis. So man ta masipyat diha ta makakaton. So diring dapita gabi na, pero sa pag-finish human na gid ta, pero ang ulan padayon pa. Mao nga ang mga simento nga humok pa aw sa ulan nabangag-bangag gid siya sama ana. Okay ra dili dako nga problema pag undang sa ulan naaramang ko ako ra pong gibalik sa porma. At least gamay na lang gid kayo nga trabaho. Ang importante wala nato biyahe bahalag magabi. Sa adlaw mao na ning iyang porma kining atong nakita. Bahalag wala siya nahuman og finishing sa gawas, ang importante na finishingan tanan sa sulod kay pwede na nato ni siya butangan og super thorough seal waterproofing kay naa naman siya drainage. So ang kulang na lang gyud waterproofing na lang gyud para mabutangan na nato siya tubig. Mag-order pa ta sa Shopee guys. So kung namoy nakitang hiwi normal ra na kay wala ta mo gamit og nylon. Ikaduha dili na to pwede apason ang kabaga sa simento para ma-straight lang gyud nato ang atong finishing tungod kay ang atong simento isa na lang gyud kasako mo na ni pinaka-last nato nga gigamit para mahuman lang ang finishing sa sulod. Simento ra ang nahurot guys, pero sa pang-finishing sa fine sand guys daghan pa kaayo ang nabilin kay wala man mi gapalit og sako-sako guys. Ang amo order gyud mi og load by load gyud guys. Kay sa among hunahuna gansi magudta sa sako-sako kay sa load ang atong paliton nga pagsaking nato daghan atong masaking. So ila ra man ang ihatod diri og iyabo diha dapit sa naay kalsada, dayon kami amo na pong isaking og among itapok diri dalon na mo diri gyud sa among balay. Kami nay muhakot. Ang pangutana unsaon na mo nang sobra ay siyempre guys magamit pa na nato sa pag-finishing diri sa gawas or sa pagtrabaho nako ana akong tabay kay kinahanglan man nako simintohon guys kay sayang akong hago ana mabalik na og kapilot guys pag maabtan nagbaha kay masudlan man nagbanga basura ug mga balas. So kini inyo nakita guys, dili ni mao ang akong tabay halaw ra pud kay ni kung mao nay mahimong tabay nya ikaduha dripping ni siya ang tabay sinking. So mao ni ang ako ang kinabuhi sa una nga nagtrabaho pa ko sa mining ug ang akong mga kauban diri ang akong mga igsuon nga lalaki ug sila na may mga anak nga gagmay pa. Natulog gid sila dito sa babaan sa tunnel, sa sulod sa tunnel mismo. Ug kung gusto ninyo makita ang akong video nga sa mining pa ko nagtrabaho o kaya lang ninyo ang akong mga video. Grabe gud ang kalisod nga nagyan ako sa akong kinabuhi guys. Gikan pa sa gagmay pa mi hangtod na lang aning idaran ako guys pagkalisura gud mangita og gipalit bugas. Mauna nga bisag delikado bisan pag nasa baba sa buaya basta makakwarta makakaon lang ang pamilya. Abanti gid ta bisag ang bangag perting gamaya kamangon gud nato inilaga ta. Usahay maghinoktok ko maghunahuna ako may patong na nga matay kay wala nay problema. Kita nga buhi daghan kay tag mga problema pero pasalamat na lang tan atay Ginoo nga mosalbar sa atoa sa panahon nga nagkinahanglan ta. Usahay sa kabugat sa atong gidardala nga problema, usahay makahuna-huna ta daghay mosulod sa atong hunahuna nga dili maayo, pero usahay mahuna-huna pud nako nga dili pa kaya sa akong anak ug asawa. Sa una bitaw sa ulita pa ko nga dili nako kaya ang problema, ni saka ko sa taas nga marang ug niambak ko. Pag-abot na ako sa ubos naglisod ko ginhawa, niingon ko nga ay lisod man di ay magpakamatay. Nganong ato maging putlo ang atong kinabuhi ug magpaabot na lang dayta unsay plano sa Ginoo ug kanos atan niya kuhaon. Karon nga nahibalo nako nga ang problema o malagi ra dili tanan sa atong kinabuhi nga puro lang problema.
Kay naagi panahon nga malipay ka, napoy panahon nga mag-uol ka. Kay ang tanan balance ra. Kung walay kalipay, walay katawa. Kung walay kaguol, walay problema. Nganong ato magyong hunoson, dili ba pwede nga paabuton? Sama karon nga nakahimo ta sa ingon ani nga project. Panahon karon nga mo katawa. Dili panahon nga mag-uol. Panahon ta nga mo padayon para sa atong kaugmaon.